Ayan guys, mayang gabi guys. This is Eric Hello. Welcome to my channel. Hello. Ay, daghang kay salamat sa imong pag-click ani nga video. Kasi wala pa ka maka-subscribe. Ma'am, sir, please subscribe. Sa lang good, no? Para madungagan pa ako ang subscriber nya, pwede po ka mo like nya, mas nindot kung share ka. Ayan guys, no? So, daghang kay salamat. Sa akong mga suki karon nga naka-subscribe na, daghang kay salamat. Of course sa tanan akong subscriber, daghang kay salamat sa akong subscriber nga nakaabot na ko 1,260. Ayan, daghang kay salamat sa akong subscriber, daghang kay salamat. Of course sa wala pa, please subscribe para madungagan po ko isa lang. Please subscribe, like and share. Ayan guys, so karon maghilot ako kay Madam. No, maghilot ako kada Madam kay not feeling well si Madam, lain yung pamina yung kalawasan, sakit tiil, sakit likod, ayan. So, ayan guys, so maghilot na ko, of course ako ang mga viewers, daghang kay salamat sa inyong kanunay nga iyong pagtanaw sa akong video, sa pagsuporta ninyo sa ko, daghang kay salamat sa nag-subscribe, sa nag-like, sa nag-share. Thank you so much po. Ayan, no? Of course, mga viewers na ko outside of the Philippines, akong pasalamatan, akong i-shout out. Thank you so much for watching my YouTube channel. Indonesia, Malaysia, Japan, Singapore, Vietnam, Indonesia, United States, Vietnam, Thailand, Cambodia. Thank you so much. Of course, ang Saudi Arabia. Of course, na nagpa-shout out dahil sa ko na nag-comment, i-shout out po daw ang Kuwait. Ayan, Kuwait. Ayan. Hello po sa inyo. Of course, sa tanan mga OFW nagatanaw sa ko, please comment para i-shout out na ko ang inyong lugar. O, asa lugar mo sa gawa sa Pilipinas, no? Of course, there is ato ang Pilipinas, pwede mo comment para ato i-shout out. Ayan guys, so daghang kay salamat sa karon pa nagka-upload sa ko ang channel. Please subscribe, like and share po. Ayan guys, so maghilot ako kay Madam. Ayan, comment ha. Yeah, please subscribe. I love you all. Wala dito ano ba? Ano ang highlight siya ba? Ayan ba? Lumayan na, ito na kayo. Ano nga ba na yung highlight? Kaya nga naman ba kayo? Ano, nasa mga kayo? Layuan sa Philippines sa Saudi Arabia daw eh. Ha? Arang Philippines sa Saudi Arabia. Uy! Ito na pag-search. Maps? Doon Australia, Indonesia. Sa ka naman. Ayan. Oh, tama na. Oh, po. Kailangan ka naman. Hindi ko mag-ibisa.
na? Nanay. Pera na? Pera? Ha? Pera? Ayan lang na, dyan lang na. Nakaising ko. Salamat. Sunod na na. Kasi yan. Ayaw ba ang ulit ba? Ni uli may kay. Mapamit ka nagkot, Tres Digos. Wala ka dakot ya. Ugma pa. Oo. Matiguam na gawa nga si nagagay kami nung kay. Ito lang dakot yung mga buwang na daw pulo, bata daw uno. Nabali na ron. Lahi na ron. Ang matiguam ba mamatay ba? Ulo na, nag-dos daw. Pero dahil na ron. Wala naman gani halidi ang dos. Trabaho naman gani ang dos. Hindi man taon na. Wala na. Pila na o? Ha? Pila na ba? Wasing. Asa? Na. Ay, ganun. Nagwasing? Oo. Pila ka magbana? Ano mo na pinag-wasing, anak? Diha sa palengke. Palengke. Oo. Pinangga man ang bana. Ang gawin. Nangga, hadlok basa. Ikaw. Daw ka gamot. Para kang asawa mo daw sa kamot dahil. Ay, wag man masahi ang ikaw. Ha? Wag man masahi. Ila ba yung magbawasing, anak? 5. Pero ikaw mawasing. Ikaw lang pasirit. Naligo mo yung tawa ko. Naligo po? Sabi ko, ligo. Ha? Asa naman ka? Hello, tayo ka naman.
Ayan, yung magulang. Ay, sa laki. Bulot na ke. Mukbang na muke. Ha? Mukbang muke. Oh. Ano ke? Ke. Doon lang na. Tubong. No? Ano ba? Sige, sige. Hi guys. Shout out Rabina. Ina dayon. Chat out sa Karabina. Ayaw magkalit ka to kaya po. Sige, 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 sige. Lagi.
Ito natin. Ha? Ito ba eh? Hmm? Ayan guys, mag part 2 na po ko karon. Ako sang i-post, no, magkatang niya. Mag part 2 ta, masig maghangat ng cellphone.